Pero ang dako gid kay katabang na kuno nakahinomdom ko. Kada summer maligo mi ato. Maligo mis dagat o magpalupad og tabanog. So duha to among kuan kanang pagpalupad og tabanog. Daghan na kog nakatunan ato. Mo nang sa troubleshooting skills karon sa network ug sa kanang pagpatrabaho kanang mga madiskarte ba. Grabe kay kog learnings atong palupad oy kay katong tabanog pagbuhat pa lang daan pag build so kamao na ka sa structure. Kamao na ka sa asa ang gaong ug ang kuan. Kay kung di mo lupad mo tabanog, failure gyud na. Sumoto. Di pa ganim lupad ng tabanog, nagsige na may troubleshooting. So muna day ang katon siya na habit nagkaton day ko ato nga dili mo give up dayon. I-troubleshoot sa gina. So muna akong na-adapt sa akong trabaho nga resilient kanang mangita gyud pamagi kanang gamay na problema imo lang i-step back ka ba nya tan-aw ka taka pwede din inanion kanang think outside of the box ba motong tabanog grabe kay may tabanog sa una kay kanang try demon man na amo nang gimodify nga mahimong mutulin siyang maayo nga naagya po ikog so mo dayto banting-banting diskarte na dayto si mong kinabuhi kanang ma-check gid ba kung asa ko to imong learnings so muna importante day kitong pagtabanog nga adaptation na mo kay bisan sa trabaho kung kuan karon dali naman kay magpangutan na kato sa una way pangutan-an na way AI mo agi to nga eksperimentuhan nga ang kani bawgo na mong banting tanga na mong ikog kung hilig para di mo tuyok o anon kung gahi kayo dako kayong tabanog putol mong hilo dito dako na kitong katabang na skills nga pasimple na kay siya simple na kay na skills tong tabanog pero sa future day dako kay katabang labi na kanang mag troubleshoot ka kang mag code karon gamayng error reklamo din ato ni ChatGPT kuan pero sa una away pangutanan na imo ginang subayon asang error asang syntax asang colon asang semicolon asang katong programming lagi coding na mo sa una di gid basta-basta so didto to siya nagsugod sa pagtabanog kanang resilient juga ba kay imong tabanog katamuan man kasi mong kauban kung di mo lupad kay ano gi-troubleshoot na nimo daan di ba sugod na daan so moto adapt na namo hantod sa pagtrabaho nga inana siya ka kuan mo nang mahimo tang multi skill ay gid mo iko ka ng multi skill kay bawod ta mo manday bawod ta mo electric kuan grabe kay tog influence gid na exposure ba pagkabata nga kato sa una duwaan mig dynamo na mo kanang mga toys maguba na kanina ablihan na namong toys para i-reverse engineering grabe ka day nya kato sa una di man ka ang given kay bearing na nakay kahoy nya magbuhat kag scooter di pagid kasab-an pagid mi ato sa una kay ang scooter ang bearing makadaot man na siminto kay madugmok man siminto kung imong paligsan og bearing duaan tinuklura ito bearing mga sabaa lagi mo'y ligid ang bearing ninduta tong experience mo paliko-likoon bago nila muna ang grabe gud kay among troubleshooting skills mo nang dito gid ay nakat-on ang kanang pagpalupad simple ag tabanog design limang ka pag-develop pag-design na sa start so the same na siya sa dev operations so moving towards na ana kay karon ang challenges sa operations kay di man sila may nag-design so pwede na balik na sa sila kinsa ning na-design giunsa ni nila ato sa una grabiha DevOps tabanog pa lang mo daan gi DevOps i-apply ng DevOps agile bagi kayo kay kung di malupad na yung tabanog kanang within 30 minutes katawa na ka so di siya kato sa una di sa to gitawag og bully i-keep challenge ka sa improvement sa imong kaugalingon muna day challenge